GM. Hindi ba naman yung halayan? Oh, kung tayo, oh. No, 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 no. Ikaw may kakusog kong gira. Ikaw, manggod. Ay, nakatulong mo ang halayan. Ginagawa mo. May giwa ko masunggo ha. Ikaw masinagbira. Na. Are, Ginagawa mo. Kung kunong buram kagway kusog. Hindi magbira. Bug-up mo kayo sigod. Muna naligon. Una gyud ni Tino. Namumo paguta si kinuha ni. Giingon, sakit yung kayo to ha. Uy, isa ko sila papa. Uy, nag-vlog siguro to, nagdamag cellphone ay. Bitaw, ato ka adtuon. Na. Ani na dong ha, mag-vlogan ni ka. Inig. Ana ganyan ako. Inig-ana sa kamera. Ayaw tanaw sa kamera. Ah. Ay tanawang kamera ha. Wara gwa. Take kamera action. Ay, sa padili, dili ay naon. Ali, balik. Oh, no, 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 no. Ginagawa mo. Sila ni ba? Pa, Oh, na-vlog mo? oh, ano man? Anindot mo mag-vlog pa no? Mapil ni. Maugyod. Apil ayaw lang eh. Di mi pa apil. Sigrigi akong itudluan yan eh. Ano, kita rano? Ah, Kamera. kumda na. Ayaw lang mag-apil. Hindi na ko. Daghan na tada. Daghan na mo di kabaw. Sige, ano lang. Hindi mo to papilon. Bawa bitaw ko, wala na sila. Naghimo tag trap ana. Na. Nindot kay na okay ginagandagan na. Bahala na. Unya utsaon man to na. Muagtos na din na sila dito. Imon tawgon. Tawgon na to na si Griggy. Ginagandagan na sila. Ligi ta pa apilon. Basta, ako bahala. Hindi atong basic nga gikuha ganina. Muna atong ilit-agila. Nasa sila? Kuan, dito ka na magalindagan gud sila gud. Na? Ang yan eh. Na? Ay, ako din ito. Ginagawa mo. Sige. Uy, Grige! Naman. Namisulti ni mo. Dali. Asaman mo? Ano yan? Dili, Rami. Kaya kuan na nila eh. Agay! Oh, Uy pa, ano naman? nami kuan para mo nindot inyong vlog. Oh, Dayon, saan man? maggandagan na mo ana. Si Grige pa, kay mo dagan. Mas nindot na ako imo go. Kung Idong, kukdun ka. ge, may kini siya ma-acting man. Anak na ko gani. Dagan ka. Sige. Ya. Di na Jim, balik. Oh. No, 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 no.
dahil ninyo. Tuyo, no? Shout out guys sa Magita Kapitenya. Hello, hi. Si Richard Otipip and Kuya Himanrel. Uy! Sige. Si Jillian Villaflor Oh, sila and si Kate and Zhao Yao Yao. Yan, yaw. Zhang Yao Yao Yao. This is my pronunciation. Thank you. Oh, salamat kayo sa suporta ng mga palawan ng TikTok. Sa Facebook page, sa Mayra, hinahawin na may madugang. O, katuwa pagkapalo, palo lang mo. Eh, pinaluhay lang tani. Thank you for supporting. Supporting sa mong YouTube channel niya ay support. Bye-bye. God bless.